Nanungas ng mga riders nga rin sa bukid. Ang amahan ug ang anak. Ano yung mandaan din he? Tungas sila sa bukid. Oop. Mga riders. Mga riders diri. Kilid ba kayo nandana? Sa kaon kaayo. Nya, naglusad na sila pati sa runa. Gini siya. Si James. Nag-rides diri sa bukid. Tidit. Ang anak kong riders, oh. Sino dong malito? Sirit. Ano akong mga anak ng mga riders. Si Dudong Jojo. Riders, tungas giri sa bukid. Mga riders, akong anak ug ako ang amahan.